ipakita ninyo kung saan pagpruning sa talong. Ang dahon nga inaning lalag na, kuhaon yun o kining sanga nga inaani, kuhaon kay disturbo ni sa talong. Mas nindot nga ning gagmay pa kuhaon kay di pa magkaog abono. Kini ibili na ni siya kay mo na ni siya kibali sangga na sa bunga, makabuylo na siya mo tong kuhaon ng ubos para makabuylo. Og ipakita po na ko usang pruning sa batong. Ang batong kining inani nga mga salingsing kuhaon ninyo. Kay disturbo po rin sa pagtubo sa batong. Ang kining sa babaw na kung diri na moabot ang sanga, ibili na kay makaabot na ni sa tuwain. Ang importante ang lami inani gagmay pa makuha na para nga di pala siya magkaog abono. O dahil pa isang punuan sa talong nga nanay salingsing nga dagko sa ubos. Kini kinahalang kining kuhaon. Ya kini alang nga di pa mahawiran, di pa makuha ninyo. Pero mudag-as-tagas na ni kuhaon kini siya nya. Hasta ni kuhaon. Ang kining dire magbina siya, di na siya kuhaon kay di naman sa kayo disturbo sa bunga nya. Kamo na po ni bunga nga daghan. Og maura to guys. Naot mong nasabtan.